Hello mga bay! O, di na, medyo taas-taas na nina. Ay, kumusta man mo mga bay? Maayong buntag, udto, palis, hapon, gabi, katlawon, o hain man mo, gipadpad karon sa kuan, sa kapalaran. Karong buntaga, buntag pa man ko diri. Karong buntaga, himo mi og macaroni with fruit salad og usa ni sa amo ang handa no para among ipakaon sa pikas kay magpadispedida si Ronald sa iyahang pagpauli, nag-graduate na gid siya. So mo ni among himo na ang amo ang mga panginahanglanon dire, mga lalang mananap da sa mong kilid. Unsa may atong unahon ani butang nato ni macaroni. O dira macaroni mga bay, usa ka balde ni. Ubay-ubay gi mga katawhan. Kausa sa usa ka tuig, duha ka tuig ra man gud ni. So banata na nato. Dayon ibutang na nato ang fruit cocktail. Puno. Tungag balde ra niya usa ka balde macaroni impas. Alak ka buyag. Dayon ato nang ibutang ang mga tamis-tamis. Ang ato ang condensed milk. Sige. Dan daghanan na itong butang kay daghan din ubay-ubay gini siya. Tulo naman ako na kong laway. So buntag pa diri mga bay, alas 6:30 pa. Alas 9:30 ang takna sa kabuntago, nangatulog pa ang amo ang agalon. Maong banatan na namo ani og kuan. Banatan sa ni namo mentras pero nanangid na midaan gahapon. Kuyog man malit. Nanghid na midaan nga maghimo mi. Aning mga tamis nga mga pagkaon. Tilo karon. Dayon ato isunod ang Nestle cream. Pakita ron, iduol diri ron. Nestle cream. Nestle cream. Ito na ning haluon karon, agay. Nagpalaway na pud sila no. So, Ay, magpasalamat dai ko ha katong nag-comment sa video gahapon nga happy trip. Thank you ninyo tanan. Thank you nga ning comments nga ako og happy trip. Salamat kayo sa tanan. God bless po din ninyo. God bless po. Bay magalang iri. Tagalog din eh. Tagalog din eh. Dayon, At naman ang cheese na. na cheese. Sige, kung din na diha. Sana, mayonnaise. Kuman, mayonnaise mga bay. Dayon. Mayonnaise. Sakto na mayonnaise ron or punan pa. Dapat dito pagkuha ko. Nasa pultahan. Ano pa mong dagang mayonnaise kaysa ano yung Kuha. Nasa pultahan ang mayonnaise. Dali sa rep? Oh. Mayonnaise. Pagkahuman kaning cheese. Square. Pagkalami. Wala pa na makuha Pagkahuman mo, butang na to ang raisins. Muna raisins diri mga bay, oh. Gihumulan na akong tubig ni. Sa to ang raisins kay ito man oy diri kay medyo brown na siya. Social ba mo yung aban din? Medyo brown na siya. Di okay ka. Ano sige. Okay na ta. Ang babugnawon. Duha gini kasudlanan ron. Anak yun. Okay. Hello kay obe. Tilawi dayon ron. Gamay ra kay itong prutas ba? Na poros macaroni. Pero na siya at kasi na isa ko. Maray mo kung ito. Maray mo usap-usap nila nga. Okay, fine, whatever. Kuha, grapes dito ron. Hindi ay. Ay, grapes, apple. Ha? Ano apple eh? Ano pa kumakuha yung apple? Nagi grapes, oh. Tilawi dayon. Tilawi. Doon ang pagkain. Sakto lang. Lamig kay bay. May pagkakaan. Sakto lang, kinta. Tulog kayo, pabuglawan na nila to. Alam niyo. Sige.
Hirami ko to, biara nga mo ang makaroni o sa kapalanggana, halaka diha birada. Nala. Unya dito dalo na mo ni dito pikas, usa kanina lang ka susudan. Dai na pug ayo. Dag palanggana sa pikas. Sige, bye-bye ninyong tanan mga bay. Amting mo diha kanunay. Kung hain mo na himutan karon, daghang kayong salamat sa mga kanunay. O hello na lang ninyong tanan, wala pa ko kalista sa akong mga ibomba radyo, no? So, unya tatod maglista ko na naman ko ng mga na-screenshots dire. So, hello na lang ninyong tanan o daghan kaayong salamat. Salamat ninyo tanan. Shukran. Shukran. Sukran.